Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamato ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami magpasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa. Padayon nga nahimong gawasnon ang mga pulong sa kamatuoran nga masulti dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa managkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Ginoo nga ang mga nagapaminaw kalamdagan sa Espiritu Santo nga ang imong pulong maghahatag Ginoo og talinuhan sa ilang mga salabutan, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Nining takna o Dios, nagaampo kami kanimo, panalangin ni ang mga tawo nga imong gikabig niini nga programa, palig-una ug padasiga ang ilang pagtuo. Kadtong mga nanagduha-duha, tabangi sila Ginoo nga makahatag sa insakto nga desisyon kung kinsa ang ilang pagapilion. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among mga pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sa dili pa ta moadto sa unahan sama sa atong naandan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong hapon Brother John. Nahimo na mong kasuod og higala ang inyong programa bisan wala pa mi makakita sa inyo personal pero makita namo sa FD. Among gipaningkamutan nga nga sa makanunayon amo nga mapamatian ang inyohang programa nga nagsulti about the Word of God. Salamat sa pagbasa si Nistorne de la Piña, ang inyong bag-o lang nga suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat. Brother Nistor, ikaw tumano ang akong ka-text ni adtong milabay nga simana, no? Nistor de la Piña na hinumdum ko na unya, salamat kaayo Brad Nestor. Unya, dayunon to nato ang ato ang nahisgutan nga mag-Bible study ta through cellphone text or call. Ato to nga kwan. So, dili na ni nako kuanon Brad Nestor, i-delete ni ako ning ipunbok. Unya, okay ra magha nimo. So, salamat Brother Nestor de la Piña. Well, ni apatay basahon. Sir, maayong hapon sa inyo dinha. Nagready na midaan sir sa among radyo nga igabot sa inyong oras, nagtingog na daan ang among radyo. Si tatay hinay-hinay na pud ni ug irag-irag sa iyahang naandan nga lingkuranan samtang maminaw sa inyohang programa. Salamat kayo sir. Okay, salamat pod. Well, natay basahon pa. Okay, sir, mo-greet ko og happy birthday sa ako nga pag-umangkon nga si Virgie. Day, happy birthday. Ugmang adlaw imong birthday.
imo nagyong dibo gipangandaman gyud ni ning ate nimo ug ni kuya nimo. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod, no? Salamat sad. Well, mga higala, dili na lang ko mo irog pangadto sa unahan. Okay, kanini ang sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Isaw, nga imong malili ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kundi ining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan nga mga lugar o nasura sa kalibutan. Okay, salamat Brother John og may gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Welcome na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Eljon ni Dia Tonyakaw, niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, niya pod si Sister Orange Pilayo watching from Guadalupe, Bugu. Okay, maayong gabi iday. Salamat sa pag-view. Kumusta si Ate Femia? Niya sab si Sister Judian Hista Abalye watching from Kamansilis Dapdap San Remillo. Mayong gabi inyong tanan diha, ma'am. Uban sa imong mother, si Sister Velin Hesta. Niya sab si Brother Edwin Iscario, niya sab si Sister Ginaline Lumuntad, niya sab si Brother Siloy Del Tam, niya pod si Sister Edna Montisilio watching from Nazareth Church. Okay, Ed, thank you so much sa pag-view, ha? Niya sab si Sister Marikit Marisa watching from Nazareth. Okay, salamat Day sa pag-view. Niya pod si Sister Lids Nogra, niya pod si Sister Kiana Faith Itang. Okay, thank you so much, Day. Kiana. Di niya sa mensahe si Sister Judian Histay Balye regards kay Nanay Julieta Bradex. BE ninyo din ha. Okay, kumusta si Nanay Julita Tagalog, no? Nanay, hope nga pabilin nga ligon og dasig ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Salamat sa sige nimong paminaw sa atong programa. Din nahimo gyud ang imong desisyon na buo ang walagad ka Dios Ginoo karon nabautismohan na ka unya amo ikaw ang buhi nga talan-awon usa sa mga taas na gyud og edad nga nahimong nakabig dinhi sa atong programa sa radyo. May gabi ini mo nay. Unya, salamat sa inyo diha nga kadasigon. Si Sister Negro pod, maayong gabi niya. Kumusta sad ni Ate Lumin Dilao? So sa pagkakaroon mo pa niya nga to nga nadawat ka mga mensahe og nakita nga to mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nagsubaybay sa ato nga programa. Sa pagpadayon ako ihatag balik din ha kanimo ang panahon, Brother John. Okay, daghang salamat. Wala ba kay basahon diha, Brother Lime? Okay, salamat Brother John. Di ay isa atong basahon diri no. Ni mensahe gikan kang Brother Otik sa Nico. Brad, salamat na sad ninyo. Lain na sad na pagpasabot nahatod ninyo namo. Gikan ni Brother Otik sa Nico sa Baybay Leyte. Okay, Brother Otik, daghang salamat. Okay, akong ibalik ang panahon, Brother John. Well, ato tay gala sa paghatag og atensyon ining pangutana ni Abraham Abraham Dadullah. Okay, Brother Abraham Dadullah, maayong gabi. Ato ning basahon. Tinuod bitaw na, sir, nga ang kasuguan didto ra na sa Israel. Basaha sa Salmo 147, 19 ug 20. Okay, daghang kayo nga salamat ha akong balikan. Tinuod bitaw na, sir, nga ang kasuguan didto ra na sa Israel. Basaha ang Salmo 147, 19 ug 20. Okay, daghang salamat kayo, Brother Abraham Dadullah. Kanang moingon ka nga ang kasuguan didto ra na sa Israel, that is your own understanding and that is your private interpretation. Hinumdumi na. Og ang kasuguan didto kini gihatag sa Dios sa bukid sa Sinai, sa Horeb, sa Mount Sinai. Kining imong gipadala diri nga gipadala nimo diri nga versikulo
Gisgutan din sa Salmo 147, 19 ug 20. Ingon ini ang gisulti ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran ug ang iyang tulumanon kang Israel. So nagisgot ni kang Israel unya kining Israel mao man ni siya ang modern name ni Jacob. Kay ang pulong Israel nagkahulugan ka na siya chosen or peculiar people. But imong giliteral gyud nga Israel nga mao ang nasod sa Israel. Nya padayonan ta ni pagbasa. Wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod. Ug mahitungod sa iyang mga tulumanon, sila wala magpanghibalo ni ana, daygo ninyo si Jehova. So dinhi imong gihuna-huna nga didto ra ni sa nasod sa Israel ang kasuguan sa Dios. Sa pagbuhat sa Dios sa kasuguan, natural dito ang pagbuhat. Pero ang application niini para manistanan, para ni sa tibuok nga kalibutan. Kay lisod man na nga moingon ka nga ang kining napulo ka sugo didto ra na sa Israel. Pero kay balo ka ba, Brother Abraham, kung ngano nga ingon niini gyud ang mga pangatarungan nga wa sa kamatuoran, kabalumog ingon ini aron lang gyud malikayan kanang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Mao gyud na ang inyong gyud nga paningkamot. Gusto sa yawa nga editor i-divert ang napulo ka sugo. Mao magyud ni ang mahitabo gyud. Muna nga daghan sa mga pundo karon nga nagmadaugon ang yawa paglimbong sa ilang huna-huna din ang kasuguan didto ra na sa nasod sa Israel. Ang pagbuhat sa kasuguan didto sa Israel apan ang implementation ini alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Pamatii kining gihisgutan sumala sa dinhi sa ikaduhang unang hari 8:60 o 61 ako ning basahon na para nga imo gyud ni nga makuha ang sentido, Brother Abraham, uban sa tanang mga naminaw karon. Unya mas maayo pod unta nga makapaminaw ron ang lawom ug salabutan kanang naay 5 ka buok Biblia kining sugod naman sad og kutkot ang virus sa utok mao na nga magpapansin na pod. Niyaw kung atong basahon dinhi sumala sunang hari 8:60 o 61 nagingon aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tandaan nimo na, Brother Abraham, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. So gi-address ni sa tanang katawhan sa kalibutan. Busa, dili mo haom, dili mo takdo kanang imong giingon. Nga didto ra ni ang balaod sa Israel nga wa tay labot niya. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan, nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain, magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong ginabuhat karon. Ning lutaw nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Dili kay didto lang sa Israel. Dili lang kay silalay mutuman. Kay kini siya ipatuman sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Akong basahon dinhi sa The Living Bible, Brother Abring, sa the same chapter and verse, unsay gisulti dinhi nagingon, "Me people all over the earth." So masabtan magid siguro nimo ni Brother Abring. Salamat. Kini gisgutan, "Me people all over the earth know that the Lord is God and that there is no other God at all. O my people, may you live good and perfect lives before the Lord our God. May you always obey His laws and commandments
just as you are doing today. Kung kini imong tanawon, alang gini, may people all over the earth. Wa may gun all over the Israel. Naklaro na, Brother Abring, no? Brother Abraham. Ug tungod diyan na, ayaw pagpabilin sa mga pagtudlo sa inyong mga lider o pangulo nga wa na itudlo sa Dios dinhi sa Biblia. Ang ikaduhang Timoteo 3:16 nagsulti nga matud pa, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kining gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan, maoy tuuhi, maoy sunda ug maoy tumana. Ang kasuguan sa Dios dili lamang didto ra sa Israel kundi alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Dinhi sa popular version kung imong basahon sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Tao ang gihisgutan ha. Ang katungdanan sa tao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Kung imong hapitan lang, mohapita gamay sa Griego, ang original gid ani niya gitawag ni siya og anthropos, ang pulong nga tao. Ug kay anthropos nagpasabot all mankind or all races of people. Busa dili ka makaingon nga didto ra na sa nasod sa Israel. Kung imong basahon ang maayong balita Biblia, nag-ingon, nga salin, kini maong katapusan sa tanang mga butang. Kahadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang katungdanan sa tanang mga tao. Tanang mga tao ang gigamit. Unya ikaw tao man pud, kita tao man ta. So dili gid mahitabo nga atong ikasalindot, ikasalikway nga moingon ta didto ra na sa Israel. Kung atong basahon ang the word of God, ingon kini mao ang katapusan sa tanang butang, kahadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang katungdanan sa matag tao. Tanang tao gisgutan sa imbibi, pero sa the word of God, matag tao. Dili gid mahitabo nga mahinsakto ang inyong paghunahuna o pagsabot. Sa laktod pagkasulti, moingon ko nga that is your private interpretation, that is your own understanding, pero dili na mao'y gipasabot dinhis Biblia, kay ang kasuguan sa Dios timan-i nga para na sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Ingon ini katinaw ang gipasabot da Brother Abring or Brother Abraham sa pulong sa Ginoo, og hinaot pa nga wala unta nay mga langgam nga makatuktok sa binhi sa kamaturan nga imong nadungog karon. Ang Biblia naghatag og mga pasumbingay nga ang pulong sa Ginoo sama sa binhi nga gisabod sa kaumahan. Ug unya ang pagsabod dunay nabutang dito sa sampinitan, dunay nabutang sa kabatuan, unya dunay nabutang sa mangyuta. Ug unya sad naasay ginakuan sa maayong dalan. Apan ang binhi nga nabutang mitungha ang mga langgam ug unya gituka ang maong mga binhi ug unya wa niya makinabuhi. Muna nga daghan ron sa mga tao nga nakabati o nakadungog sa kamatuoran, pero wa nila kakinabuhi ang kamatuoran, kang ang yawa nagpadala og daghang mga langgam nga mutuka sa kamatuoran nga ikaluwas ilang kalag, muna nga hangtod karon nagpabilin gihapong na uto-uto sa mga pangulo o sa mga membro. Mao na nga kung pasultiun nimo, sila'y insakto, sila ray maluwas, pero ang mga taras walay kalainan sa taras ni Satanas. Ug kung imong tan-aw ni, matingala ka, ang pulong sa Ginoo atong ginawali, pero ang kanunay nga it-takes nimo aning lito amit, ambot og nahubog ba ni siya o unsa ka? Apan ang Dios dili man lagi
malimbungan, dili man mataguan ang matag tawo magahatag ra unya og husay sa matag pulong nga walay pulos nga iyang ginalitok. Ang importante nga ang pulong sa Dios mauman ang pulong sa kamatuoran atong nadbatian, atong nadunggan. Nganuman diha sa pulong sa Ginoo makita ang kausaban ug kabag-uhan sa iyahang kinabuhi. Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So ang pulong sa Dios imong nabatian, ang kamaturan imong nahibaluan, ug dinhi sa kasuguan sa Dios timan ihigala. Kamaturan ang kasuguan sa Dios, ug daghan sa mga tawo nga nakadungog sa pulong sa kaluwasan na bag-o ug nausab ang ilang kinabuhi. Salmo 1:1 ug 2 nag-ingon, bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dotan, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Kundili anaa sa kasuguan ni Yuba ang iyang kalipay, ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Timan ihigala nga ang kasuguan sa Dios ang taong nausab, ang taong nabag-o nga wala na dalan sa pagkadautan. Ang iyang kalipay naa sa pagsunod sa kasuguan sa Dios ug iya kining gipamalandong sa adlaw ug sa gabii. Brother Abraham, hinaot pa nga Abraham Dadula, hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo nga imong nadunggan ug nabatian maghatag og dako nga kahayag sa imong kalag, panahon na nga muduol ka ug moalagad ka diha sa Ginoo. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw o pagpasabot niining mga bahina. Kay Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. So dili pa ta mohatag og dugang nga pagpasabot mga kaigsunan og makiglan. Ato usa ni nga basahon ang mga mensahe nga napuno sa ato nga live broadcast. Niya nakig-uban kanato og nagpadangat og mensahe si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby og sa tanan na minaw mga kaigsunan nga nagsunod, nagview karon. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo sa imong nga pagsunod ug pagsubaybay sa tong programa. Ang Dios usab magpakamaayog magapanalangin kanimo diha sa Saudi Arabia. Niya pod si Sister Zila Nilugaw Escobedo. Good eve, Pastor. Watching from Kanawa, Kandihay, Bohol. First time na doon na tayo viewers gikan sa Kanawa, Kandihay, Bohol. Maayong nga gabi is tanan taga Bohol nga nag-observe karon sa atong programa. Salamat sister sa imong paglantaw sa itong programa. Din salamat sab sa very informative comments. Mao ni mo ang ganahan din niya malipay may nga kanabang igpadangat niyo og message na apoy address kun diin mo dapit kay arma trace pud nato kun diin ta diin mo dapitan naga subaybay sa itong programa. Niya po si Brother Ronaldo Vibragat. Good evening sa tanan nga naminaw. Niya sab si Brother Edelberto Higanti Sumalinog. Good evening everyone watching from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod, Cebu. Mayong gabi no sa tanang mga taga Kabalawan, Mangadlaw, Kabalawan, Sugod, Cebu. Labi na nimo din ha Brother Edelberto. Niya pod si Sister Lia Muniez, mayong gabi ninyo diha. Karon pa jud ko abot gikan kay Rubilin. Mayong gabi isab nimo Sister Lia. Mader, mayong gabi ninyo diha Mader. Nya kumusta mong tanan diha sa Manila? Well mga kaigsunan og makaigalan nga tas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana kabahin nining pangutana nga ang punto naghisgot nga ang kasuguan ngadto lang sa mga Israelanon, no? Salamat tigala sa imong pagpadangat sa mga pangutana. Daghan gyud nga mga tawo ang nagunit og naghawid niini nga prinsipyo tungod kay do naman po'y daghang tawo nga dili sab masusihon kun unsa gyoy tinuod nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Well, gihatagan naman tog pagtubag ni Brother John din ato nga punan. Ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan dili ni alang ra kay sa mga Israelhanon, no? Nahitabo lang gyud nga sa pagpadangat sa sugo sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan ang unang nahatagan ang mga katawhan nga gidumalahan ni Moises nga mao ang mga Israelhanon.
pero di na pasabot nga kaysa Israelanon man nahatag na pagawas ang kasuguan sa Dios, ang mga Israelanon ray mo tuman niadto. Kay kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ingon ani ang senaryo og sitwasyon. Ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 ngadto 14 ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglaan nagingon. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan, dunay mga dagko kayo nga dugukanan niining bersikuloha kung imong lantawon. Una-una, ang gisgutan nagingon, kini mao ang katapusan sa butang. But pasabot mga kaigsunan og mga kaiglaan, pag ingong katapusan, kung imong lantawon, katapusan gid na. Nan kung imong padayonon, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios. Unang-una, kung imong lantawon makaigsunan, naghisgot gyud ang bersikulo, kahadloki ang Dios. Sa unsang paagi makita nato ang atong kahadlok ngadto sa Dios, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung padayonon nato kay kalo man ni siya, kung atong padayon nagingon, og bantay ang iyang mga sugo. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung kitang tao dunay kahadlok og pagtahod sa Dios, gikinahanglan kitang tao musunod og mutuman magabantay sa iyang mga sugo. Nan kung imong padayonon nagingon, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kung ato ni idagan og laing translation sa Biblia mga kaigsunan ug mga kaiglaan, didto sa ang pulong sa Dios, didto sa mayong balita Biblia, ang gisgutan na mga kaigsunan ug mga kaiglaan nagingon, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa matag tao. So kung imong lantawon ug susiyon diha sa gisgutan nga matag tao or katungdanan sa tao, imong masabot mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga tanan nga tawo nga kinabuhi nining kalibutan na katungdanan gyud ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kay kung gisulti pa na mga higala ug mga kaigsunan nga kay kini ang tibok katungdanan sa mga Israelanon, doon na gyud tay lig-on nga ebidensya og pagtulunan nga ang pagkasuguan sa Dios alang ras mga Israelanon. Pero lagi kay ang atong nabasa dinhi sa balaang kasulatan, nag-ingon man mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga katungdanan sa tanang tao or sa matag tao, pasabot niya na nga kita mga kaigsunan ug mga kaiglaan, mga Pilipino apilta sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kaya nga naman, ang gisgutan mao man katungdanan mga kaigsunan sa matag tao or sa tao. So, kung imong gihuna-huna nga tao ka, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung gihuna-huna nato nga tao ta, apil ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Nan kung imo nga lantawon ug susiyon, mao ni ang kasagaran nga pangatarungan mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa mga tao nga kusog mosupak sa kasuguan sa Dios. Kay baw mo og ngano nga dunay milutaw mga kaigsunan nga pagtulunan o paghuna-una nga ang kasuguan sa Dios alang ras Israelanon, tungod kay daghang mga tao ang naglikay sa usa ka daghang mga tao ang naglikay sa primerong sugo mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ikaduhang sugo ug ikatupat nga sugo diha sa napulo ka sugo sa Dios. Muna nga dunay milutaw nga mga rasunis ug katarunganis nga ang kasuguan sa Dios ngadto ra sa Israelanon, walay labot kitang mga Kristiyano karon, kitang mga Pilipino, walay labot sa atong panahon karon kay ngadto ra sa Israelanon, tungod sa rason kay ang mga tao nga masinupakon sa sugo sa Dios, ang ilang gilikayan ang unang sugo, ikaduhang sugo ug ang ikaupat nga sugo sa Dios. Well, unsa man dining ikaupat nga sugo sa Dios og ang unang sugo og ang ikadong sugo sa Dios, nganong gilikay-likayan man ni sa mga tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios, nganong nagbuhat man sila rason nga wala na dili na kinanglanon tumanon ang sugo sa Dios kay ngadto ra sa mga Israelanon, ngano unsa may hinungdan mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung atong lantawon ang unang sugo, ikaduhang sugo ug ikaupat nga sugo dinias na pulo ka sugo sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan, mao kini. Exodo kapitulo 20 bersikulo 3, 4 ug 5 ug 8
Mao ni ang unang sugo, ikadawang sugo ug ikaupat nga sugo sa Dios nga gilikay-likayan sa kadaghanan hinungdan nganong musulti nga dili ta apil sa pagsunod ug pagtuman sa kasugoan sa Dios. Ang unang sugo nagisgot Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 nagingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Mao ni hinungdan mga kaigsunan ug makiglan nganong milutaw ang pangatarungan nga dili na ta apil niya ng pagtuman sa kasuguan sa Dios kay ngadto ra sa mga Israelanon bisag apil ta tungod kay daghan ang nagsupak sa kasuguan sa Dios dinhiya sa unang sugo mga kaigsunan ug makiglan. Nan kung padayono nato ang ikadawang sugo mao ni ang gisgutan. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila mao kanila kay ako siyuba nga imong Dios mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. So kung imong lantawon, ang unang sugo o ikadawang sugo, mao ni gyud ang main factor mga kaigsunan ug makiglan nganong daghan ang musulti nga wala na ang kasuguan kay ngadto ra sa mga Israelanon tungod sa rason kay daghang mga tao ang nagmasinupakon nining mga sugoa kay nga naman daghang mga tao karon sa tuwa nga nagbaton og nagila og lain nga mga Dios og labaw sa tanan daghan sa mga tao sa tuwa karon nga nagkulit og mga larawan og gihimo nga Dios gisimba giyukbuan og giampuan mga tarungan ra bagid dayon nga wa man na namo simbuha, wa man na namo yukbui, pero kung imong lantawon og susiyon, iparid-parid pagasdan, ampu-ampuan pagani, pero may kay musulti mga tarungan nga, wa kuno simbaha, wa ampui, pero maibulong ka nga sa ilang binuhatan, ilang gina posisyon, ilang nga ginaampuan mga kaigsunan og mga kiglaan. Nan kung atong padayonon ang ikatulo nga sugo nga ilang gilikayan, nga naas na pulo ka sugo nga mong ikaupat nga sugo ni mga kaigsunan og mga kiglaan. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapawlay aron sa pagbalaan nini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan mo nga imong buhaton apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang yuba nga imong Dios nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga babae lalaki bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuloong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. Muning ikatulong sugo, mga kigsunan ug mga kiglan, nga nahimong dakong rason, nganong daghang mga tao ang musulti, mugunit og pagtulunan, nga wala na ang kasuguan sa Dios, dili na kinahanglan sundog tumanon, kay alang ra sa Israelanon, tungod sa rason, kay daghan ang masagi niining mga sugo. Daghang mga tao ang wala mosunod og motuman niini. Muna nga sa atong panahon karon aron matakban, matabunan ang ilang mga kasaypanan, mga kaigsunan ug makiglan, ilang gipagawas ang istorya nga wala na dili na kinahanglanon tumanog sundon ang sugo, mga kaigsunan ug makiglan tungod kay alang rana sa Israel. Kay bawmog ngano nga mga tarungan sila niini tungod kay sila nahimong nagmasinupakon mga kaigsunan og makiglan og maglisod na sila pagbakwi sa ilang mga pagtudlo nga sayop mga kaigsunan mao na nga mga tarungan na lang sila mga kaigsunan og makiglan nga ang kasuguan sa Dios alang ra kana sa mga Israelhanon. Ingon na kangilngig mga kaigsunan ang senaryo ug sitwasyon sa ato nga kalibutan karon kung kita dili magmasusihon sa ato nga pagtuo karon. So kung imong lantawon og susiyon mao ni ang rason nganong daghan musulti nga alang ra na sa Israel ang kasuguan o dili na talabot kay nga naman daghan man mga kaigsunan ug makiglan ang wala makahimo sa pagsunod ug pagtuman. So kung imong lantawon balikan ta ang atong gibasa kaganiha Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 ang katungdanan sa matag tawo mao ang pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios. Nan karon mga kaigsunan ug mga kaiglan sa diha nga madungog ni natong mga pulunga apan magmagahita magpabilin tang dili mosunod og motuman unsa may atong dulngan sa inyong lantaw sa inyong paghuna-huna dinha ang tawo nga magmasinupakon sa Dios asa paingon
Aron dili ta maglalis mga kaigsunan ug makiglan, atong basahon ang gipangsulti sa ato nga ang mga tinun-an ni Kristo, ang mga apostoles, kung unsay ilang gisulti ngadto mahitungod sa mga tao nga dili matinumanon sa kasuguan sa Dios kay nagpabiling magmasinupakon. Kung atong basahon ang gisuwat ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug makiglan niya sa unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9 ug 10, ingon ani ang atong makita dinhiya nga basahon mga kaigsunan ug makiglan. Mao ni nagingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Sa inyong tanaw ang gitawag ni Apostol Pablo nga dili matarong, inyo bang gihuna-una mga kaigsunan kadtong masinulundos kasuguan sa Dios or kadtong masinupakon sa kasuguan sa Dios? Aron nato maklaro atong padayonon, nagingon, ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason o mga tigsimba o mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan na makapanunod sa gingharian sa Dios. Kanang gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug makiglaan, mauna ang buhat sa mga tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios. Ang main factor nga atong gisgutan nganong daghang mga tarungan nga wala nang sugo sa Dios, dili na kailangan tumanon kahit ngadto na sa Israel, ato nga nabasa nga magsimba og mga tigsimba og mga Dios-Dios. So kung imo lang tawon mga kaigsunan ug makiglaan, ang mga masinupakon sa kasuguan sa Dios, walay luna, walay lugar ngadto sa gingharian sa langit, pasabot dili malangit. Nan karon kay di man malangit, wa may luna sa langit ang masinupakon sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan ug makiglaan, asa man paingon ato nga lantawon ug unsay gisultis balaan nga kasulatan. Matod pa sa gisulat ni Juan Revelador sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8 mga kaigsunan ug makiglaan, mao ni ang iyang gisgutan nagingon, apan alang sa mga talawan. Kanang gisgutan nga mga talawan mga kaigsunan ug makiglan, dili nang talawan nga taong dili mosokol og sumbagay, kun dili talawan kini mga kaigsunan ug makiglan, reperado ni ngadtos mga tao nga bisan nasayod na sa kamatuoran, nasayod na nga gikinahanglan sundon og tumanon ang kasuguan sa Dios, apan wala siya motuman tungod kay nag-agad-agad siya sa iyang igsuon, nag-agad-agad siya sa iyang ginikanan, nag-agad-agad siya sa iyang anak. Wa siya mosunod sa Ginoo kay nag-agad siya sa desisyon sa iyang pamilya, amigo, mga kaigsunan. Mao nang gisgutan apan alang sa mga talawan. Naan ko nga tong padayonon og sa mga dili matinuohon, kanang gisgutan og sa mga dili matinuohon, bisag gisultian na nga kinahanglan tumanon og sundon ang kasuguan sa Dios kay maunay tibok katong danan sa tao, pero bisag nakasabot na, nakadungog na, wa gyapon mo too. Mao na kung atong padayonon og sa mga makilawason, og sa mga malaway alang sa mga mamumuno, og sa mga makilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag mga Dios-Dios, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Well, sa gisgutan mga kaigsunan og makiglaan ni Apostol Pablo, kay ang masinupakon sa kasuguan sa Dios, wala may luna sa langit. Sigundaan ni Apostol Juan, Juan Revelador nga gingon siya, ang dulngan sa mga taong masinupakon sa kasuguan sa Dios ngadto sa linaw nga kalayo or sa atong nahibaluan nga inferno, mga kaigsunan og makiglaan. So mga kaigsunan og makiglaan, mamalandong ta kitang mga taong nagunit sa pangatarungan nga ang kasuguan alang ras Israel dili na ta kinahanglan mosunod og motuman. Mamalandong ta mga kaigsunan og makiglan nining mga bersikulo atong napatalinghogan nining taknas kagabion. Atong inunduan nga ang kasuguan sa Dios katungdanan ni sa tanang tao o sa matag tao, mga kaigsunan og makiglan. Abi ba ninyo diha sa pagpakatao ning Ginoong Kristo, dili lang ang purpose aron nga siya magpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross aron kita maluwas sa atong sala. Kung dili doon na po laing purpose, mga kaigsunan, nga mao nga sa iyang pagpakatao ni Kristo, iyang gipakita, mga kaigsunan og makiglan, ang insaktong paggawi isip Kristohanon diha sa pagkinabuhi nato nining kalibutan na karon.
Kung atong alantawon og susiyon ang unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, nag-ingon, kaysa maong paggawi, gipanagtawag kamo. Remember these words. Kaysa maong paggawi, gipanagtawag kamo. Maingon nga alang kaninyo ni antos manusab si Kristo, nga nagbilin kaninyo og usa ka panag-ingnan, aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. So kung imong lantawon og susiyon, kitang tanang mga tao karon nga nagahuna-una og nagatuo nga sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon, kita gipanagtawag sa maong paggawi. Unsang paggawi? Mga paggawi nga gibilin ni Kristo nga mo'y maingon, mahimong panag-ingnan, mahimo natong sulundan, mga kaigsunan og mga kaiglan. O kining paggawi, kining sulundana, mao ang iyang gihimo, mga kaigsunan, nga pagkinabuhi dinhi as kalibutan. Mga pagtulunan ni Kristo. Nan karon unsa maning mga butanga ang iyang gibilin nga tunob aron atong sundon, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung atong basahon ang nasulat sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, mao ni nga paggawi ang gibilin ni Kristo sa atoa aron atong sundon ug tumanon isip mga Kristohanon. Kung basahon nato ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, nagingon, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang tunob nga gibili ni Kristo alang sa mga tao nga mosunod og motuo kang Kristo, alang sa mga Kristohanon, mao ang tunob nga magmasinulondon og magmatinumanon sa kasuguan sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglan, gikinahanglan gyud nga ang tao mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Kaya naman, mao man kini ang katungdanan sa tao, ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Sa diha nga miabot ang mensahe nga tibuok katungdanan sa tao, mao ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mga kaigsunan og mga kaiglan, gidublahan pa gyud na. Nagpakatao si Kristo aron magbilin og tunob nga maipakita sa tanang tao kung unsa ang insakto nga paggawi isip Kristohanon, isip katawhan sa Dios, nga mao ang pagkamasinulundon og pagkamatinumanon sa sugo sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Din sa tanan nga mga sugo, mga kaigsunan og mga kaiglan, asa napulo ka sugo nga naa sa balaan nga kasulatan nga gisugo sa Dios, dunay gi-highlight si Kristo nga kanang giyagod nga gi-specify, mga kaigsunan, pagpasantop sa kanatong tanang mga tao, labi na sa mga apostoles. O kini nga sugo nga iyang gi-specify, mga kaigsunan og makiglan, mao ang sugo nga ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglan, Lucas Kapitulo 4 versikulo 16, kung imong lantawon nagingon, mga kaigsunan og makiglan, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapawlay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Sa tanan, mga kaigsunan, diha sa napulo kasugo, dunay gi-highlight si Kristo nga aron sundon og tumanog bantayan gyud sa mga katawhan niya, mga kaigsunan og makiglan, nga mao ang ikaupat nga sugo nga maong adlaw igpapahulay, mga kaigsunan, nga sa atong gisgutan sa napulo ka sugo, ikapitong adlaw. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglan, dili kay alang ra sa Israelanon ang napulo kasugo or ang kasuguan sa Dios, kundili alang kini sa tanang tao. Ngani kung imong lantawon, mga kaigsunan og makiglan, gipakita gani ni nga panag-ingnan or gibilin nga tunog ni Kristo alang sa tanang tao aron may mahimong sulundon, mga kaigsunan. Anya moingon nanontag, dili na kinahanglan tumanon, dili na kinahanglan sundon kay alang ras Israel, mga kaigsunan og makiglan. Mahimo gyud nga sipyat ang ato nga pagsabot ni anang mga butanga. Aton timan-an nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang mga tao, katungdanan sa tanang tao. Sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby alas dugang at tubag ato sa nimbasaw mga mensaheng midangat niya si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you all. Salamat ma'am sa inyo nga paglantaw o kumusta mo din na sa Daha Diot sa Isidro Leyte. Gabi yung tanan din ha, madam, sa Daha Diot, San Isidro Leyte. God bless ninyo. Niya po si Sister Gay Charis Lopez. Ayun siya, good evening sa three hosts o viewers. Niya po si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo.
O kaninyo sir, Brad Isaw og sa tanan nga namina og sa gabiyo karon sa live, update na ko sir, di ako sa ospital sa Biralyo. Salamat sa pagbasa Brad Isaw. God bless sa tanan. Maglisod gimi dong pagduol sa imo kay bawal manggod nga kuan ang designated ra manggod mo makaduol diha ang amo nga mahimo ang pagampo ra gyud para nimo, no? Nya ay kabalaka sisiw ra gyud kay nang mga bahina para sa Ginoo. Okay, alas pagpalayon sa tong programa ang panahon ako ihatag kang Brother Libby. Okay, dikan salamat Brother Isaw. Unya salamat po sa pangutana. Ang iyang pangutana naghisgot may tungod sa Salmo 140 City, versikulo 19 o versikulo 20. Brother John, ang ilang gisabot nga ang kasuguan lagi alang ragyon sa mga Israel. Ang bote lang ipasabot kay dili man ta mga Israelihanon, wa tay labot anang kasuguan. Ang ilang una-una kanang napulo kasugo. Kay kasuguan wa pong paghisgot og pahulay. So lakip ang Ten Commandments sa naigala. Kay ang adlaw pahulay ikaupat man sugo sa napulo kasugo. Muna ilang gipasabot nga di natamutuman anang Ten Commandments kay wa tay labot alang rana sa Israel. Pero atong gipangbasa gina dungog niyo nga verses nga para gina sa tanan tao di ay. O mabasa lang ko og verse niyo sa Salmo 105 versikulo 7. Dinis maayong balita ang Biblia. Atong tanawon, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok Israel. Kay kumpara lang ito sa Israel, nag-ingon tani atong gibasa, ang iyang mga sugo alang sa tibuok Israel. Pero atong gibasa na ingon nga ang iyang mga sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. O niya, apel ta di ay ini, no? Kay part man tanining kalibutan nga atong gipuy-an. Alang man nato, kami din ni supak nga ang Israel sa una, si Moses mao'y midawat sa papan nga bato nga gihatag sa Dios. Kang Israel sa una, gitawag sila katawhan sa Dios. O niya, ang balaod, gituman, aron mahimo silang matinud-anon nga katawhan sa Dios. Pero kung imong sundan, tun-ani mong ayong Biblia, ang mga Israelihanon, napakya sila sa pagsunod sa kasuguan sa Dios. So may hinungdan nga kung atong basahon ang nakasulat dinigala sa basahon sa Roma 11:11, bisan pa man ang uban mga verses nagkanayon nga kay nagbasinupakon man sila, ang nahitabo ang maayong balita giwali ngadtos mahintel sa buhat 13 versikulo 46. Nagdumili man gani sila sa pag-ila kang Kristo. Pero ang kaluwasan nagikan nila. Kay sa Juan 4:22, ang kaluwasan nagigikan sa mga Hudiyo. Nagdumili man sila, may hinungdan ang kaluwasan giwali ngadtos mahintel. Buti pasabot, kitang dili mga Israelihanon, nahimo na sad nga katawhan sa Dios. Kanas Israel kaliwat man na ni Abraham ang higala. Sa atong mabasa sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 28, nag-ingon din si San Pablo siyang sulat. Akong basaw na, Galacia 3, versikulo 28. Nag-ingon niya, versikulo 29. Og kon kamo mga iya na ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham nga manununod sumala siyang saad. Si Israel, kaliwat ni Abraham. So nagpasabot nga mahimot ang moderno nga mga Israelihanon sa diha nga antaw mutoo mudawat kang Kristo mga higala. Ang napulo kasugot tinuod gibantayan sa mga Israelihanon. Pero apil di ita kana kung gusto tang mahimong tao sa Dios. Kay sa atong mabasa higala kung ang katawhan nga mga hintil makigtipon ngadtos pag-alagad sa Ginoo, dawaton sa Ginoo og bahimong iyang katawan. Tanawas unang panahon,
ang katong mga Egyptian nakig-uban sa mga Israelihanon, tuman po sila sa sugo sa Ginoo. Kita sad kung gusto tang mahimong katayuhan sa Dios, apil ta kay ang planos Ginoo ang iyang balaod alang sa tibuok nga kalibutan. Muni atong mabasa nga ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Og sa Ecclesiastes 12:13 nag-ingon pod sa atong mabasa nga ang tanang butang nadungog na kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So apil ta mga higala kay katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Kita karong mga buhi presente nining panahona nga nag-ila nga katawhan sa Dios. So ang sugos Ginoo para nato ato nang tumanon. Hinungdan nag-ingon dinhi ang Deuteronomio kapitulo 5 versikulo 3 nag-ingon ni atong mabasa, si Jehova nga atong Dios 5:3 dili sa atong mga amahan gibuhat ni Jehova kini nga mga tugon kundili kanato bisan kanato nga tanan nga ania dinhi nga mga buhi nining adlaw para sa mga buhi pamantaron alang sa tanang buhi niining adlaw ang balaod sa Dios tumanon higala unya kung gusto tang mahimong katayuhan sa Dios musunod og mutuman ta sa balaod sa Ginoo. Kay kung alang lana sa Israel ang napulo ka sugo na magbato na tag Dios kay para ba na nila di na ta magsimba sa matod nga Dios ang Dios simbahan na to unya di ta mutahos sa ginikanan kay para na mga Israel manapaw na ta magpatay na ta mangawat na ta kay alang mas Israel. Pero ang mga tao kalabanan kusog kay maingon nga para na si Israel wa tay labot ana. Unya dili pud mangawat, mauwaw sa ingnon nga kawatan day ka. Nagpasabot na nga nagtuman-tuman pud sa sugo para sa Israel. Unya di wala kay tahod sa mga ginikanan. Mutahod man sad sila kay ingnon man wa kay batasan o di ka mutahod. O nagpaapil-apil nagtuman sa Israel. But ipasabot nga ang napulo ka sugo alang na natong tanan kay muralo man na balaod nas maing pamatasan kay ang tao nga di mutuman sa napulo ka sugo mahimo siyang way batasan. Si San Pablo nagsulti sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So hinaot pa ang Dios magpanalangin kanato karong gabi una nga uban sa atong gugma atong higugmaon ang Dios o niya ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Akong ibalik ang panahon ba isaw. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, wala naman tayo igo nga panahon. Salamat sa iyong pagpaminaw. Sa dili pahingpit tapuson itong programa ni atong closing song, may man ang atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita, among mahigugmaon dalangpanan nga Dios naa ka sa trono sa tasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Magapanalangin ka Ginoo sa tanan nga nagapaminaw karon. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Brother Isaw dito, Brother Libik Labis, uban sa atong bisita karon si Brother Gilo Canales ug nining inyong ubos nga higalag igsoon, Brother John dito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.